So kanina imong gikaon na diri sa Iligancity day no, grabe kanindot og lugar day kay lagi overlooking. Kumbaga bitaw day no, makita nimo ang ubang part diri sa Iligancity. Ug aside sa dana day no, grabe kalami ang ilang mga pagkaon diri, bahalag medyo pricey siya, pis lang. Anyway, kanina nga video day no, grabe na gyud ni siya kabaha. Kay kung wala na full ang akong memory day no, is wala ko kanahuna day nga mag-edit day ko, please lang. Ug diri day mi nangaon ani day no sa Abuda Kitchen. So located ni siya day sa Sitri Road. Grabe kani nga lugar bitaw day no, kay relaxing kay sa tanan ba, kung mukaon bitaw ka diri. Kay lagi bugnaw kay sa tanan ang panahon day, nindot kay sa tanan ang hangin. Ug gawas day ana day no day, grabe ka nindot kay lagi makita nimo ang ubang part diri sa Iligancity. Muna kung gusto mo mukaon day nga ma-relax bitaw mo day no, ug ma-feel ninyo ang kabugnaw sa hangin, ani mo diri kaon day sa Abuda Kitchen. Kay lagi day lami kay ilang mga pagkaon diri. Ug ang nakanindot bitaw ni nga restaurant tay no, kay daghan kay mong lamisa nga pwede nyo kapilian. Kay lagi pwede pud mo sa sulod day kung gusto mo nga magpa-aircon o gusto mo nga di mo mapakan og lamok, please lang. Kung gusto sad mo day no nga overlooking, samtang nagkaon mo day og bugnaw kay sa tanang hangin, pwede gapon mo diri sa gawas lang mukaon. Pero kami man gud day no, is gipili na mo day nga diri mo mukaon sa gawas day kay gusto na mo ma-feel ang nature. Ay charot. Bitaw yan tinuod jud ani day no, pag abot na mo diri sa Abuda Kitchen day, grabe na kadaghan og tao day ug wala na available ang sulod. Muna kay gusto man mi mangaon jud diring restaurant na day no, mo lang diri mi sa gawas ning kaon. Adjust mio day, gipatilaw na mo ang lamok sa mo ang dugo oy. Kaya lagi diri mo sa gawas day duday, medyo na adyoy lamok siya. Pero kung dili mo gusto mapakan og lamok day no, pagdala na lang mo og lotion daan. Pero ayan na lang pud mo kahangol ana yung dugo no, i-share na lang pud na siya sa lamok oy. Kay mo na lang giingon day no day, sharing is caring. Muna pasagain na lang sa nang lamok day no day, kung nag-enjoy nagsup-sup sa inyong dugo ba. Bitaw oy, ang kalisod lang pud ani day kay tungod lagi sa kadagan sa ilang mga customer diri day no, medyo madili jud ang inyong order. Muna ayaw mo ganhi diri sa Abuda Kitchen day no day kung gigusla na mo. Kay lagi taud-taud pa jud mahatag nila ang imong order. Pero okay ra sad kay sa tanan day no, bahalag madugay bitaw hatod ang imong order. Basta importante ana day no, kay lami kay sa tanan ang ilang mga pagkaon ba. Pero lagi day medyo pricey sad pud ni diri nga restaurant. Anyway, kani bitaw nga video day no, nagtan-aw ko sa kumpiso ani day no, grabe pa kagama. Unya karon pa intaw na edit sa piling gwapa oy. Pag humana mo kaon day no, is nag-CR ko dito sa sulod. Kana bitaw igo mi na human og kaon dito sa gawas day no, pero pag sulod na ko day nani na pud kahawan ang sulod. O di ba day busog pa sila day, wa pa sila napakan og lamok. Og isa pod sa nakanindot bitaw ning Abuda Kitchen day no, kay grabe kalimpyo ang sulod ug grabe pud kalimpyo ang ilang CR. Kana bitaw CR pa lang nilang day no, is pwede na ka matulog dito, please lang. Anyway, mo ra dito ko share sa inyo no, og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching mo nang bye mo. Bye.